Sa atong tubag sa Salmo, gibutang dinhi, O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Ganahan mo aning klasiha sa pangandoy. Kamurong tanan dinhi, kitarong tanan dinhi, nagdaig tas Ginoo. Maayo. Narabay panahon nga magmahay tas Ginoo. No? Wa pa mo kasuway ana nga imbis magdaig kas Ginoo, nagmahay na noon kas Ginoo. Naapagi grabe, masuko pagyus Ginoo. Maingon pagyud ngano man Lord, kuhaan na lang ko. Nana. Nana mga nana. Kuyaw kay ning kuana O Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod. Kaning pasabot aning tanang mga nasod, ang tanan yung katawhan. Dili lang ang nasod, pero ang katawhan yun, tanang katawhan. Kaya kung magsige na tagdaig sa Ginoo o makakita na tas mga nindot nga iyang gihatag sa tanang adlaw, kita maoy labing malipayon, labing kontento, labing hiusa og malinaon og mauswagon nga tao. Kanabitang wala na kay pagmahay sa Ginoo. Magtan-aw bitaw ta ni Maria ato man gipasidonggan karon, Flores de Mayo. Suna nga anang adto lang nimo ipanganak, adto ka manganak sa balay sa mga hayop. Di ka magmahay sa Ginoo ana. Unya gipakitaan pagyud kag anghel, gitawag pagyud kag bulahan ka sa tanang mga babae. Unya adto lang manganak sa pasungan sa mga hayop. Kaning pari rong nagwali, tan-aw ninyo bulahan O daghang mang moingon pader bulahan kay kastanan kay ning sikat gyud sa social media imo mga humili. Nako, ilhan man nagbulahan kay daghan man mo palit sa slot. Nyagwa gani mo palit, istorya ra na kanang sikat-sikat, istorya ra na. Pero na mo palit, okay. O pa man ka-record ang atong treasurer, ugma lang ko mo report, ug daghan ba katong nipalit. Pero, ingon ana ba? Inig kawa na mo palit sa akong slot na gibaligya, basin bayag magmahay ko. Sige, tagpaminaw, di man mo palit. Si Maria dunay dakong rason nga magmahay sa Ginoo. Kay matod pa ni Anghel Gabriel paglipay kay gikahimutan ka sa Dios. Nya moingos Maria, mao ni ang gikahimutan sa Dios, anhir ako manganak aning pasungan. Gikamo kuno imagine kuno inyong kaugalingon. Kamo kuno ni Maria. Sugot mo dili. Lingo mo dia. Di ako lang ning gi-connect ba kay basig di ta kasabot aning ni ang panganduya. Niingon pag Diyos Maria katong gamabdos pa siya pagbisita niya ni Santa Isabel, niingon pag Diyos Maria, sukad karon ang tanang sa to kaliwatan, mutawag ka na kog bulahan. Kinsa goy mutawag og bulahan anang taong nara manganak diha anang pasungan? Tinuod ka tong iyang gisulti? Na. Nya kamo, sugot mo, wa na mo'y balay. Anhan lang mo maghigda sa bahay sa inyong silingan nga kanang ads baboy. Sugot mo, dili. Moingon pa mo, sukad karon. Ang tanang tao, mutawag ka na kog bulahan. Makaana pa mo? Tanawa, duko-duko na. Bantay-bantay tani. Muna si Jesus, ningon siya, ako naghatag kaninyog mga pulong nga naghatag og kinabuhing dayon. Nya siguro ko ani, kay kaning akong mga pulong dili gikan kanako, kundi gikan gyud sa akong amahan. Ang akong amahan maoy nagsulti dinhi kanako. Kana mo nay pinaka-importante nga kun ang Dios gani nagamhanan sa tanan ug nagbuhat sa tanan,
siguro ganita nga nagtuman tas iyang sugo, unya niabot nato ang mga dimalas, pasabot ana, dayga ang Ginoo. Ana, kana bang atong gitawag og dimalas ba? Para anagong mamatay na hinoong imong anak, imbis nagbinuotan ka, naligsan hinoon, or na crash sa bisikleta, na crash sa motor. Inanagod, imong bana, porting buotana, gikan mong nisimba, giatake na noon. Saman, daygo na nimong ginawa na. Gikan ko mong nisimba. Nya pag-abot sa inyo, giatake. Na half body paralyzed. Nya samtang mag-atiman ka sa imong bana nga, ang katunga sa lawas, dili malihok, magdaig kas Ginoo. O magsigigmahay. Wa man tami magpakasa, Lord, nagbinuotan man unta mi. Nya taud-tauran iabot sang imong anak, ma, gikulata ko sa atong silingan. Gipasanginlan kong nangawat. Nawa ra ba jud ko nangawat, nya gikulata kong maayo, tanawa ma, nagisi na ning akong naong. Ana, moingon ka, magdaig unta kanimo Ginoo. Ang tanang mga nasod, mo ana pa ka? Uy. Na siya. Si San Pablo o si Bernabe, misyonan sila pagsangyaw sa maayong balita sa pulong sa Ginoo ngadto sa lain-laing mga lugar ug ilan ang gituman. Gasigi silang sunod sa Espiritu Santo. Sayon bang ilang kinabuhi, porting lisura, sinalikway, usahay, isud og prisuhan, usahay, way kaon, usahay, latoson, dihapay kausa nga si San Pablo, gibato siya, nya mura na siya patay, giguroy na lang siya padung adto sa gawa sa syudad, nya gibiyaan dito nga mura nagpatay. Pero pagkamatngo niya nga nabuhi siya balik, ni balik lang yapon ngadto sa syudad, diin siya gibato. Ngano kang ilang maning gibati, ngano kahang wa man gyud mga usab ang ilang gitawag nato bag pagdaig sa Ginoo ba? Kay ilhan man na nimong nagdaig sa Ginoo kay magsige magsunod unsay sugo sa Ginoo, pero kanang wa na mo daig, mo give up man na. Muundang man nagsimba, muundang man nagrosaryo. Mo di na namuanig sayo. Pero mo padayon gyud ana. Mao nang uban mo give up. Di nato niya tumanon katong iyang saad nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mo bulag kanato, din ana niya tumanon. Nga naman tungod kay nagmahay na sa Ginoo, wa na magdaig sa Ginoo. Dunay niambos nako counseling nga wa nako tuyuan niya. Daghan ra bat akong appointment, usa ka bana naghilak. Ana luyo. Pader perti nagyong bugata, pader, can you give me even few minutes? Bugat na kay pader, wa nako kahibaw kung siya akong buhaton. Ako na lang sang yatiman, batanon nga kuan bana. Iyang gisulti nako nga pertigyon nilang awayas iyang asawa niya, ang iyarong asawa ni file niyang daghan kay mga kaso tungod kay gikuha niyang iyang anak, gilikay niya siyang asawa kay wa na sad siya kauyon, labi na nga nasakpan niya nga naa say lain nga kabit ang iyang asawa. Mut na uso naman niron mga asawa na may kusog mga bit, ang bana na may naghilak. Kanang nakuan jud ko aniha, napasold ko ani karong panahon na. Hilak taon siya maayo. Iyang gikuha ang iyang anak dito niya. Isip sad baw sa iyang asawa, nga nawa na ditong anak silang balay, pailan siya daghan kay kaso. Hastang iyang ginikana na stress na pod, hasta sad siya na stress. Ana, dili kay sila ingon nga uyamot na pagkapamilya, asa sila kaya-kaya jutay, pero porti na gyud niyang hilaka karon. Ya samtang ga istorya mi, siya unsa may akong buhaton padir, wa nako kahibaw unsay sunod lakang akong buhaton.
Akong pangutana, gikasal ba usa mo sa imong asawa? Una mo nagtipon? Siya pader sa tinud-anay kanang nagsige na mi og kanang murag tipon-tipon sud sa 8 ka tuig nya nakapanganak mi aning tuiga nya pag ika-8 ka tuig una pa mi nagpakasal nya mga 3 pa lang mi katuig gikan mi gikasal nya mao na ni ang nahitabo karon ana nya ako di siyang giingnan duha ra ka buok ana imong paagi unsa man ari kas tawhanon nga paagi o Diyos nun nga paagi. Siya pader gihurot na nako gamit ang akong nahibaw-an nga tawhanong paagi. Gusto ko Diyos nun. Ana siya? Nako, sayong na kay na og Diyos nun. Pero lisod na kung tawhanon kay mo file man sa kagkaso niya. Imo man sa siyang file ag kaso, di magsige na mong hearing. Gasto pag yung kaistanan. Ana, ari lang kas Diyos nun, sa kada pader, ganahan ko ang Diyos nun. Naku, ang una ni mong buhaton, mangayo kag pasaylos imong asawa. Siya ko nun ang gibuhat pader. Naku, kuwang to. Mangayo kag pasaylo, o niya, mubalik ang ato niya. Basig patyo niya ko pader. Naku, kana mo'y nindot. Mauna na ang Diyos nun, magpakamatay ka para sa imong gihigugma. Siya unfair sa na pader, Nako ato na, tanawa, ang imong kuan. Siya pa'y nakasa, siya pa'y mupatay na ko. Nako, tanawa, ang imong mga tubag. Di ka mo buhat, ana. Di ka katilaw sa kalami sa Diyos nun nga pamaagi. Nya pa mausap na siya. Nako, dili. Patyon yung ka, ana. Mubiya siya siyang kabit pa din. O, di, sad. Wagi siguro, mapunan pa. Pero, higugmaa siya. Ayaw gyud pagbiya niya. Sige na siyang hilat. Lingo-lingo man ako. Kanitiwasan ko ginirong tawhanan. Wa bitaw ko'y asawa. Bahala ka diyan. Asawa-asawa man ka diyan. Ikaw naman ko nisulti. Ug ako sa tingali. Ug ako'y maingon ana. Akong madre, manguyab. Di, makanang. Wa man ko'y asawa. Tingali. Di sad sayon. Ambot ni labrador ni. Mga buutan man eh. Loloy pananglitan. Sa brado, kira ni mo. Brad loloy ganing suway unya patay juga asawa. Dili sayo no. Pero sa dihang sige siyang hilak, mao ginay pamaagis Ginoo. Pader nako, mao man na ang gugma. Tagaay ko kog basihanan pader. Nga doon ako'y nindot nga rason nga ako nang buhaton. Nako gikasal naman mo no. Oh, unsa man inyong gipanaad sa kasal, di ba? Sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kaninyo. Nako, nakapanaad ka na? Yes, brother, panaad ko na. O, mauna ni ron. Mauna ni. Gamitan na ni siya. Nya lipay kay Ginoo na. Nya kung ang Ginoo rabay malipay no, musunod ka niya, iya sa kang lipayon. Pasta niyang lipaya ana. Siya brother na hawas ang tanan akong gibati nga kabugat. Lipay na dyan kay siya. Ambot ron, buhi pa ba to? Ako siyang ingon, balik ka ito yung mga asawa. Og tamparuson ka, sugot, og mangabit siya. Sige, dawata. Higugma, hasta iyang kabit. Kay mauna ang kasakit og kalipay. Siya unyag din siya mobalik na ko, pader, huwata nga mobalik. Ayaw yung pangitag laing babay. Bisan pag naay murag buutan, kay dool-dool ni mo, be faithful to your unfaithful wife. Siya ako nang buhaton pa din. Ambot, gibuhat ba ito? Namsan mo balik. Sa inyong paminaw, buhaton to niya. Ang sa kayo mahitabo? Ang una gyud siya malinaon. Nako sa imo karong gibati. Ang iyang naon, mamurag ni hayag, ni gaan. Yalipay kay siya. Imo ko sa imo rong gibati daan, nilihok ng Ginoo diha nimo. Iyan nang gihatagag kalinaw ang imong kasing-kasing. Kana bang mudawat kas mga bati tungod kay ang Ginoo nakakita ni ana og mahiusa ka anas Ginoo, basta mawa na ng imong gibati. Mao na sila San Pablo. Nawa ang ilang gibati nga kahadlok, kabalaka, hadlok sa kamatayon. Ana,
daghan kay ingon ana. Pero muna iampo nato, labi na gyud kita kamaotang mudawat og kasakit, nya daygo nato ang Ginoo sa atong kasakit, sundo nato ang iyang mga pulong taliwa sa atong kasakit, ug mauna na ang gitawag og kaluwasan. Luwason ta sa Ginoo gikan ni anang maong kasakit, hatagan niya kalipay, hatagan niya og transformation ang atong kinabuhi, ug mauna na ang gitawag og salvation, dili damnation. Una ato nang iampo ug ato sang tagamtamon ang kaayo sa Ginoo, makatampo unta ta sa pag-ingon, o Dios, magdaig unta kanimo ang tanang mga nasod sama sa akong gibati karon. Manindog ta.